Buntag sa tanan, permi na ako ni isulti. That Sunday is important. Usa ka importante, gitawag ka nato kini nga Lord's Day, to understand nga masabta nato pag-ayo nga ang sentro sa atong pagsimba dili ang walay, dili ang praise and worship o uban mga butang, mga pagampo, but it is the body and blood of Christ. It is a mystery. Usay, dili na ito masabtan. Bisigi dili ito masabot atong Panginoon nga mutuo ta kung unsa ang gisulti sa atong makagawang nga Diyos kanato. Mabasa nato sa John chapter 14 verse 1 to 7. Disciples of Jesus, nabalaka sila pag-ayo because Jesus was telling them that He would leave. Mubiya siya og moadto sa Amahan. Nangutana sila, asa man kapadulong Jesus? Nabalaka sila. Pero in John 14, chapter 14, verse 1, og miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios og salig usab kamo kanako. Don't worry. Dili ta angay babalaka, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw nga dili sama sa ihatag nga kalinaw, ihatag kaninyo sa kalibutan, ayaw kamo kabalaka o ayaw kamo kahadlok. Nangutana sila, asa ka man moadto, Ginoo? It is really good that Jesus will leave this place. And number one, iyang ipadala ang iyang balang espiritu. But sometimes ang espiritu dili nato makita. But His very word, usa ka tinuod. Mubiya siya to prepare a place. According to Jesus, heaven is the real place of God. Dili kini produkto sa gitawag nato nga religious imagination or magdamguta. Heaven is a place God dwells. Heaven, where also Jesus sat on the right hand of God. Heaven also described as a kingdom. Now, in Matthew chapter 6 verse 9. Busa ing na hinuon ini pagampo, amahan namo nga naa sa langit, balaanon ang imong ngalan. Heaven and earth. Si Jesus kita nato nga seated at the right hand of God. Heaven also described as a kingdom. Ang panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw, gitagana niya kini dito sa langit alang kaninyo. Heaven is our inheritance. In 1 Peter chapter 1 verse 4. Og panulundon nga dili madunot o mahugaw umahanaw, gitagana kini didto sa langit alang kaninyo. Also described as a country. Ipangando hinuon nila ang labi pang maayong nasod, nga mao ang lagitong nasod, busa, wala ikaula sa Dios ang ilang pag-ila kaniya, nga ilang Dios kay nag-andaman siyag usa ka syudad alang kanila. Since heaven is the Father's house, usa kini ka lugar nga naay gugma o kalipay. Amen ba ta na? We aim that. Kinahanglan nato ni. But we can duplicate heaven here on earth. Ang prayer sa Ginoo, thy will be done on earth as it is in heaven. Maghari
kakanamo og tumano ng imong pagbuot dinhi sa yuta sama sa gitugyan kini didto sa langit. Importante nato ni kayo that we can duplicate heaven here on earth. Lord's Prayer, iyang gisulti. O sa may naa sa langit, ma-enjoy nato ang langit parehas gyapon nga niata sa yuta. How? We do not have to wait to enter heaven to get to know the Father. Ato siyang mailhan karon ug madawat nato ang gitawag nato nga spiritual resources. We need to keep going. Usahay ang panahon karon is difficult. Mutaas usad ang krudo og 4 pesos. Sumutaas ang tanan. Unsa gisulti sa Ginoo? Ayaw kamo ka guol. Kung ang kaguol mudugang nato og kinabuhi, mag-uol na lang ta pirmi. Pero ang kaguol maghatag kanato og sakit sa atong kinabuhi. Nayuban mga sakiton bisag unsaon nila pag-adtong doktor nganong ang dili magid maulian. Tungod sa kabalaka. Ingnay yung tapan, ayaw kabalaka. When the days are difficult, naatay gitawag nga spiritual resources. Unsaon nato pag-develop what we call spiritual resources? First, number 1, we have to follow what Jesus is saying to us. Sundo nato kung unsa ang gisulti sa Ginoo. Jesus made it clear that He was going to the Father and He is the only way. Siya lamang ang dalan. Sa tanang dalan, siya lamang ang kamatuuran. Meaning, Jesus is the only way. Dili si Buddha, dili si Muhammad, dili si Kibuloy, dili si Ekleo, or other, gitawag na ito nga, kulto nga grupo. Na gani mga simbahan nga nagtudlo, nga sila lang ang maluwas, run from the church. The statement of Jesus, ang gisugid ni Jesus mao, no man cometh unto the Father but by me. Meaning, unsa gitudlo sa ban, nga naay, laing agianan padulong samahan, pinaagi sa pagbuhat nato og maayo. Yes, maayo man na, kung kaluwasan na nato. For by grace we are saved. Kaluwas ta pinaagi sa grasya, dili sa atong maayong buhat. Amin ba ta ana? Ayaw nang unahang maayong buhat. Ang unahon nato ang atong relasyon sa Ginoo, ato sing tana. Bisag ikaw pa'y tagiya sa portahan simbahan. Kung wala kay relasyon sa Ginoo, I don't think so. He is the only way. Padulong samahan. Not good works, religious ceremonies, costly gifts. Number 2, every believer has a burning desire to know God better. Kinahanglan mahibaw nato kung kinsa gayud si Jesus. To know means deeper relationship with a person, meaning law nga pagkigdait. In John chapter 1, verse 43 to 45, sa pagsunod ka adlaw, nagahukom si Jesus pag-adto sa Galilea. Natagbuan niya si Felipe o giingnan niya, kuyog kanako. Si Felipe nga taga Bethsaida,
sa lungsod nga gipuy-an ni Andres o si Pedro. Verse 45, nakitaan ni Felipe si Nathaniel og miingon, nakita namo ang gihisgutan ni Moses sa balasahon, sa balaod nga gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Appreciate sa desire ni Philip nga laom ang iyang ma-experiensa kang Jesus. That burning desire to every believer ought to know God better. Amin ba na? Laom ang atong pagsabot, laom ang atong relasyon sa Ginoo. Dili na ito balion nga wala lang na. Sa pagbasa nato sa iyang pulong, tunan nato iyang pulong, His Word, that we might know God better. Joshua chapter 1 verse 8. Ayaw gayon kalimti ang balasahon sa balaod, kinahanglan nga tunan mo kini adlaw o gabi, og pakinubuhi, sumala sa tanang nahisulat, og magmauswagon ka. Karon sa atong panahon, wala nato makita ang Ginoo in the flesh. Wala na ito makita. Nakita ba ninyo ang Ginoo in the flesh? No. But why are you here? Anong ni ato dari? Now in 1 Peter chapter 1 verse 8. Gingog man ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya. Amin ba na? Gingog ba? Nato siya bisan wala ta makakita kaniya. Og nagtuo kamo kaniya, bisag wala kamo makakita kaniya, hangtod karon. Ako delikado gyud mo ingon nga kita nako Ginoo. Nakikistorya ko sa Ginoo. Daw mo gawa sa Ginoo sa imong tubangan, mamatay ka. We cannot contain the presence of God. Sa atong tagsa-tagsa ka, kinabuhi. Busa napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong. Nakita nato si Jesus, but we see Jesus and His works. Amin ba na? Sa iyang nabuhat, sa pagluwas niya sa atong tagsa-tagsa, kamakakalag sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Nakita nato siya sa atong pagbago sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amin ba na? We see Jesus. The change of our life, but we do see Him and His works in His Word. The Word of God will develop our spirituality. We develop ang atong gitawag nga spirituality. Dili sa pagsign sa cross or our movements of the liturgy or how religious we are. But we can develop a spirituality by believing God's Word. Amin ba na? In John 14, 11 and 12, tuhoy ninyo nga ako anaa sa amahan, og ang amahan aniya kanako, kung dili kamo motuo sa akong gisulti, mapuo kamo kanako tungod ni ining maong mga buhat. Oh, this is very powerful. Tuhoy ninyo ako anaa sa amahan, og ang amahan aniya kanako, kung dili kamo motuo sa akong gisulti, panuo kamo kanako tungod ni ini maong mga buhat. This is what we call, example, communion, Eucharist. Most people fail mapakista pagpaminaw sa pulong of God during Sunday. Salamat lang ko sa ato. Nga uban nagsimba to sa gawas ng Nigerilyo. Ang uban during proclamation sa gospel naa sa gawas. Ang uban nagtabi
O niya sa simbahan pero naa sa gawas. Panahon sa communion, musulod. Ay, musulod panahon sa communion. But without God's Word, dili nimo madungog, ang pagsimba nimo sa Domingo is incomplete. Amen ba mo, ana? Okay lang maliit ka gamay. Pero kamulo, proclaim sa Ebanghelyo, to akas gawas. Imong Sunday worship is incomplete. Without God's Word, is incomplete. 1 Corinthians chapter 11, 26 to 32, gibasa nato ni sa atong reading. You receive the sacrament of the body and blood of Christ because you understand God's Word. Kaysa matagkaon ninyo ni ining pan o matag-inom ninyo ni ining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Pagbalik niya. Busa ang mukaon sa pan o miinom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos. Meaning, we don't repent. We don't ask forgiveness. I'm sure ko nga ato ning himuon sa atong tagsatag sa kinabuhi. Kung dili na to susiyon ang atong galingon ng gospel. No? 29, kung dili niya ilhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inigkaon niya sa pan o gikan sa kupa. Siya ang nagpahamtang sa silot sa iyang kaugalingon. Agod daghan kaninyo nga nagmaluyahon sa pagsimba. Daghan kaninyo nga namasikiton o daghan ninyo ang nangamatay. Understand these things. Nangaluya. Kay wag itubag sa Ginoo ang iyang pagampo. Naluya ka pa, wala ka pa magdawat sa lawas ug dugo ni Kristo, samot na. Nasabdan mo ko pagayo? Receiving the body of Christ, pinaka-importante ni sa atong pagsimba matag Domingo. Amen ba ta, ana? Dili ang atong movements, that's part. Because we are giving God, di sa atong pagganda, because we are giving God sa the best nga atong mahatag diha kaniya. Pwede ragod ko din magmaiter, pwede ragod mo dili magkuan, pero that's not giingon sa Bible sa ato. Atong gamiton para ganahan ganahan ng mga tao, no? Para sa kahimayaan sa Ginoo. Amen ba ta, ana? For the glory always with God. May hinungdan nga daghan kaninyong nagmasakiton o nagmaluyahon o daghan ang nangamatay. I mean, other religion don't believe in this. It is only a symbol. Dili na symbol, kinabuhi natin. Amen ba ta, ana? Kinabuhi na. This morning, dili ko maglihan sa upat other mga pare. But you have to believe that you receive. Nag-isa, mao kini akong lawas. Kinsa may nagsulti ana si Pedro? Si Padre Rex? Padre Rason? Padre Reme? No. This is Jesus Himself. That we have to receive that life. Nga kana, nga kinabuhi atong gidawat to sustain us in every situation, persecution, and trials in our lives nga naghatag ano og kusog sa pagbuntog diini. Amen ba ta, ana? Ayaw baliwala kay mao nang gahom nga gihatag sa Ginoo kanato. Without God's Word, imong pagsimba is incomplete. You receive the sacrament of the body and blood of Christ because
You understand God's Word. Nasabta na to ang pulong sa Ginoo. Receive the body and blood of Christ with understanding, with faith. Importante na. Kaya bisag pa na dili taman kasabot, but it is a mystery. Amin ba tana? Tukion galing na nato ang misteryo, di ginaman niyo matupan. Ang paan mahimo ng bato. Tukion nato na. Ang bino mahimo ng tuba. Just believe God. Just believe the Word of God. That will strengthen us. This morning, magdala kinig kaayuhan, dili na magdala na to og kamatayon og kinabuhi. Amen ba taana? Receiving that body. Paano na mautro? Paano man nagyapon na? Bino man nagyapon, nautro ba na? Nga pagdawat ninyo, nahimong fried chicken. Pag inom ninyo, nadawat o juice o Coca-Cola o whatever. No. It doesn't change. But we have to believe that it is the body and the blood of Christ. Believing in faith that God really is alive and well in our lives. Sacramental ang tatang ang mga tao. Kinahanglan na to. Dawat ang lawas og dugo nga naghatag og kinabuhi mo ng tima nato karon kagadumuguhan. Receive Him with love and joy and gladness. Pista! Lain ba itong pista? Kinalison. May lison niya. But that is very powerful what God is saying to us rather than the material things in our lives. Paminaw kita sa Ginoo. Decided ko paminaw, but I decided, dili di pang inambog. I started fasting last Tuesday. Until now, maayo kayo, kaya di ko ginagkaon. Pero ambot lang ka kung nailitson. To hear God, mati ta sa Ginoo. Kaya di ta kapamati kung gubot kaya matong huna-huna. First day may fasting sa humot kayong sudan. Hapit na ko kasurindi ron yun. But the next day, I struggle a lot first day. Second day, Merkules, Webes, Bernis, Sabado, until now. Mati ta. Di kay agaro na to atong tiyan. Amin ba ta, anak? Ang kagutom. Diri bito sa to pag Domingo nagadawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Mayunay ka. Gutom na ko. Ha? Unsa man to yung gikaon? O maghatag og strength nimo? Hello? Di kaangay gutomon. Tuwa mo na. Hello? Tiyan man ang una na to sahay. But the best way nga ato masabtan ang lawas ug dugo ni Kristo nga naghatag nato og kinabuhi. Nga makita sa mga tao unsa kitang mga klase nga tao. I confess this morning. Isa may tuwing dia Padre Asol. Sulti ko niya. Pero mga tanang mo unsa, di man na masulti. Okay. Is-communicate ko man na. Amo rada duha o sa Ginoo. Mana you have to trust your priest. Saligin ninyo inyong mga pari. Di kina sila musulti. Amen mo ana. Try to understand. Kung naa kay mga weakness, pirmi ka mag-confess, it will restore situation in your lives. So, dili na isa ka setting. Nakasala na sa kubisa. Sige, confess. Pag man confess, nakasala ko na, go ahead again.
That will bring healing in your lives. Muna naghatag, muna giingon nga kung kinsa kaninyo, nikaon sa panog, ninom sa kupa, nga dili takos, daghan ka ninyong nagmasakiton, nagmaluyhon, o daghan ka ninyong nangamatay. Mamatay ta diha sa kiliran sa Ginoo, that's no problem. Pero mamatay ta nga wala diha sa presensya sa Dios sa atong tagsatag sa kinabuhi, that's very dangerous. Only God can judge that. No? Ang Ginoo mapasaylo sa tanan, amin bataana, except for rebellion, that God only will judge rebellion. Rebellion, Ginoo rin mo judge sana, miski ako dili. It is a warning for us. Don't rebel against God. Ay paghimo nga mahimo kang Lucifer. Ayaw. Ay paghimo nga mura kang Lucifer nga moingon ka na nga pulihan anak ko sa bishop. Na mahimo kang yawa. Di mo ko perfecto nga tao. I have so many weaknesses. Ako na gina-confess during confession. And it heals me gradually. So pagdawat nato sa lawas o dugo ni Kristo, pangayo gid mo pasaylo, and uban diri during our confession, general confession, kahatag og absolution, wala pa mo diri, but you can do nga mga kag pasaylo sa Ginoo. Amen bataana. Amen. Mao ka nag-ebanghelyo og yang tanan sa pagpanindog. Yeah.